balikan ako gisgot ha. Karon kining ilahang ASE Laboratories. Nilang Ma'am JJ. Kuha man kanabang organic fertilizer. Ani kusog yung guys Mindanao. Even dito sa Luzon, Visayas di kayo, Cebu in particular wala kayo kay wa man tamnanan ri kumay. Ang dagkong tamnanan to as Mindanao. Barato kay dito. Kung adto ka mamalit. Dito punuan baka naman kayo lang farm gate price. Inig abot ni mo diri sa Cebu. Daan ang mahal ang pagkarga padong diri sa mga barko. Punan pa karon ni mahal og mayo ang krudo mo samot ka mahal. Hello, ko na. Naunay na hinuon ang naunay hinuon ta sa atong produkto sa abono padung dire kay namalit ta sa ilang produkto nga gieboluhan gikas Cebu mahal na kaayo perting ninduta unta gyud og kay organic fertilizer man wa ni kuya kay way chemicals pero ang balik ko na to sa kaniadto hangtod karon tingali og do naman wala ko yung timaanaan nga mga magbabalaod nga kinahanglang mangusog ito kanang mangugat yun nga kinahanglan ang atong agrikultura mo'y dako kay budget aron magahinan ginato og maayudahan na to og maayo ang mga mag-uuma. Sus Ginoo ko hantod karon pretim gagmayan last 2025 almost 1 trillion ang budget sa DPWH katong approve budget ba sa 2025 nga perti naghanang flood control project ni Peter Calderon. Nilang may bibi ko kay atong panahon na si may bibi ko mao pa may kongresista. Upon ba upon. Ang nabusog mayo Alan Quirante og si Jonathan Quirante. Apil lang mga diskaya og si Edwin Garjola. Pero og imong kani pay gidako og maayo in 2025 nga budget gidakon gyud maayo susama og 5 kang nilabaw pa to sa budget sa education og ilang gitipon mabitaw lang abot og Korte Suprema. Pero og kani pang agrikultura mo gidako di tingali ta grabihan sa kanabang kangilad sa presyos mga nanagunang paliliton pagkaon ha pagkaon dili kay ang kanang imong giingong perti mong mananom diha unya kapo perting kapoya kay inig sud sa labing ubos ha 90 ka adlaw ang imong maani tabla rasos. Usahay di pagkakabayad sa imong giutang nga abono, pasti lang luuyas mga mag-uumang Pilipino aning kalakiha. Mo na entay nindot ba kung gihimo sa gobyerno sa mga magbabalaod kay sila may mo approve ani National Expenditure Program. Sila mo maningkamot nga makapa dako sa budget pero sus ang giuna ang DPWH man os nabuso hinos Danilo Villa. Ba? Katong Engineer Castillo aring Mandawi perti na hinong busuga. Wilson Wenceslao samot ka busog. Naloko na. Busog man to daan samot gyud ka busog. Mao ni ang ilaad kayo kay ang mga magbabalaod din sa Pilipinas. Mao bitaw nang mag-ilog yun inig election na kay kinsa si kuan gyud atong panagon ilad-ilaron tas mga kanahan. Tungod kay inig-ilad nila og nailad po ka at perti ng kinawata dito bawion man lang gasto kinahanglan mo ginansya pa. Nya inig abot sa panahon siya. Naagi ko yung mga scholars. Daghan kay kog mga scholars nga mga estudyante sa agrikultura. Mura yung ilahang kwarta gigasto ay lasilas. Naghimog balaod para kunuhay sa mga estudyante sa agriculture. Ini-graduate na asaman. Nga wa may budget nga dako ang agrikultura para ang mga estudyante ni pasar sa board gani. Karon do na may board exam ang kanang mga agriculturist. Di man ka mamay mong hingpit nga agriculturist kung di ka kapasa ng board examination. Pero ang problema kay ipanghambog para ba? Nga daghan kay kong estudyante sa agrikultura ikaw man ay man. Sa awa to nilayas na to sa gawas nason. Papawa! Kastang grabiha. Muna yung nakabati ang gobyerno ha kay ang atong mga magbabalaod, mag-ilog yun og asa dapita magpadakos budget kay ang kita na ang kawatunon man itaon. Madad pa ni Oslo Dwi Gumiga tinuod na bisag asa makakita kami in China namalit kong shirts og jacket dito sa Italy sa Ferrari store yun dito mismo
sa Maranillo HQ o headquarters nila sa Formula 1. Made in China gyud ang mga tikita sa mga items. Bihani insecure. Di ba? Grabehan ito. Oh, pero at China, in fairness, ha? Sila na magbaligya og mga daghan pa kaayong mga produktong agrikultura dito sa Pilipinas. Kita ang in return, dito, saging baligya dito, naghanar gikas Davao. Tanawa, katong AFTA, napamang ko 3 minutes. Katong Asia Free Trade Agreement. Panahon tong GMA, Gloria Macapagal Arroyo, o katong GATT, a General Agreement on Tariffs and Trade. Di na kay ko, kung ano ni, mubo ang akong hinumduman na lang ani. Katong GATT, ang balaod nga naghimo ato si Gloria Macapagal Arroyo, kasi senador to siya. General Agreement on Tariffs and Trade. O katong AFTA, Asian Free Trade Agreement. Mauto, mga ni, AFTA. Kunuhay, minusan gyud ang kanang gitawag og customs duties and taxes. O kanang mga taripa, buhis. Kung kanakabantay mo kaning mga apple, dili to sa Apolinario ha. Apple ba kanang mansanas ba? Nganong brato man kana? Ubos anang maong agreement. Kadtong mga produkto gikan sa laing nasod nga agrikultura nga wa din sa Pilipinas. Wa man tay di man mabuhi na dining kanang mansanas. Wa nay buhis. Wa nay customs duties and taxes. Mao na nga kon ang imuhang mapalit dias carbon, barato kayo na may tag-GS ganing apple. Ano barato na? Wa man buhis. Pero kung ang ila produkto ditong nisodire sa agrikultura naaga sa Pilipinas, buhisan. Pero ang dinis ato luukon ang mga mag-uuma sama atong mananumay dito sa Romblon o Sibuyas Bombay nga ilang palitog mahal na sa merkado. Pasudlan dito sa China, ayay gismagol, parting baratuha. Ang nahitabo, natuwad yun in town. Ang mga mag-uuma dito sa Romblon. Loko na. Muna nga, ang tanang kaning mga, og dili man gani sila muluok sa budget anang sa DPWH, ari pod sila sa kanang budget sa importation kay manikas og tamas ginawa. Nainom do mos Graycon ni Nene Aligado. Loko na. Di ba ang Graycon ni Nene Aligado ambot og sa nay update adtong iyang kasong tax evasion nga 102.9 million. Di ba hanto doon kay wa mo to bubuhis. Ipasangin na nga wa mo buhis. Abot og sa update adto madam ha. Mao ni kay og dili manikas aring mga kuan kanang project sa DPWH di approve sila importation bugas. Ngano man tong gihimo man ang RTL o Rice Tarification Law ni Cynthia Villar ganing itingilan natin yan ang rice sa mga restaurant, marami na kasing obese na Pilipino. Ganong na yun ato mo to? Ang nahitabo, wa na'y katungod ang NFA, ikuha na lang papel sa pag-import og bugas para ibaligya sa itong kamerkaduhan sa mga rice retailers. Kung dili, ang NFA mo import na lang og bugas para sa DSWD, para sa mga kalamidad. Kinsa may mga importer, everybody happy. Graycon, unsa ng ubang mga farmers group diya mo tagaan lang importation permit. Karon sila nagsabot ang mga negosyante. Di sa tabagawas og bugas kay daghan pa kay merkado brato. Ngayon ani ang nahitabo sa Pilipinas, din ang atong mga taga-gobyerno manag-ilog gyud og kinsay makapwesto kay ang kawatonon nagbuntaog didto.